National Grid Corporation of the Philippines gipailawom sa yellow alert ang grid sa tibok Mindanao kumikan sa pag-ubos sa supply. Busa sa Cagayan de Oro City, nabalaka ang pipila ka mga konsumante. Ano ang report? Sa advisory sa National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP, gipailawom niini ang Mindanao ug Visayas grid ngadto sa yellow alert samtang ang Luzon ana sa red alert. Anaa sa yellow alert ang Mindanao gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 4 kaganinang hapon. Tungod siyam ka mga power plant ang offline ug 5 lang ang gagana sa ubos nga kapasidad. Anaa matod pa sa 673.98 megawatts ang wala sa grid rason sa deklarasyon sa yellow alert. Tungod sa mong advisory, pipila ka mga konsumante ang nabalaka sa Cagayan de Oro City. Hasol kayo sir, oy, igang, init, reklamo ng mga customer kay init lagi kaayo, samot na karon nga 40 pud kay ka. Init kaayo. Nawa pa jud tay kuryente. Nani samot na. Nah, lisod kayo kay yung cellphone maggamit kayo. Walay kuan kuryente. Nya pang kontak sa among kuan ba. Client kay para magkanda Nya wala pa jay kuan. Lubat na cellphone dili na magamit nya igang kayo electric fan maglisod dag. Hasol kay sir oy, kay init kayo nya anay panahon karon nga sus grabe kay init gigapon sa panahon. Apan sumala sa Cagayan Electric Power and Light Company kun si Palco nga wala kuno angay ikabalaka sa ilang supply sa kuryente ug nakatutok sab sila sa sitwasyon. Medyo okay ra tasay, no? Because our supply is ample for the need of the service area. So far, wala pa may worry sa ingana. Kay okay pa ang atong supply. Nanawagan sab ang si Palco sa mga konsumante nga magdaginot sa paggamit og kuryente karong init ang panahon aron malikayan ang pagtaas sa balay runon. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.